kapare ug mare no, ikambag na po sa itong video din sa Pare Manny YouTube channel. So karong adlaw banay ko ninyo kay maghinlo ta sa area. Wow. Area challenge nila, hinlo. Pero sa akong paghinloan, dili basta-basta ni, tagas kayo nasagbot akong hinloan. Kung before na kong kalimot, palihog na po ko subscribe o click na notification bell button na diya para permanente updated mo sa mga bagong video mga kapare ug mare ha. So di na ako magdugay kay medyo udto na. Tara, sabay ko ninyo. Nadyo lang pinig mga kapare ug mare.
Marcos, Lampinig. Akan ka. Oh. Oh, mga kapare, puho na atay buhianan diri og tilapiyag pantat no. Swerte kayo. Parang naaghat ko og panghinlo sa area. Kay na may dakong kanal. Di na kayo siya bahaon no. Kay na siya dakong kanal na gibutang sa ato ang gobyerno para hindi na mawagitan ng tubig subay sa mga dagkong sapa. So ato ning imo magmayong oportunidad no. Mayong kuad pag mahuma ni siya og kaalot. Pwede ni siya buhian nato og African og tilapia no. Para dungag sa atuang pag pananom pajuta isdaan di na tampas mo. So mga kapari no, punta ka mo nakakita mananom lang pud mo. Dako na akong hawan ano so ugma birahan ako na medyo relax sa taron kay hapon na kapoy na pug kayo matapod. So Dire na lang ko kutob mga kapari og kamari no. Og sa wala pa maka-subscribe sa kuwang YouTube channel, paliw na po ko subscribe ha mga kapari og kamari. Bangin ko nyo na maabot na ako ang goal. Ay ni ko man yung subscribe. I-click na notification bell button na to diya mga kapari no para permanente updated sa ato ang mga video na bago. Tinang matugay kay sunod na itong panagkita mga kapare. Dinig po sa Parimani YouTube channel. Bye bye.